Unsa man ning bataan ni Roy, problema ra man na masolusyonan ra tanan problema, masolusyonan na siya. Halangan po diya be. Kinsa man nagtuo gud. Ay sus uy, kaning kalibutan na. Dagdan gyud tag problema. Ay na nagunahunaw na Nya dapat ligon ka. Unsa man kang bataan? Ano man sa inay noon? Unsa man kay naunaan yung problema kay daghang kay problema nga masolusyonan. Oh, labi ko. Pagina mo sa oh. Unsa ba ning bataan ni? Ambot siguro ning bataan, dako siguro kay problema ning bataan ganina ra man nagilakila. Wa ka nigi bulagan nig uyabo. Kasiro na sa exam. Imposible nga scholar man Basig sa uyab ni siya. Ambot lang ka, ugnay uyab ni. Nga busy man kay ni sige cellphone. Tama na, ay na sige gilak dira. Kabalo ka dong. Ang problema, maabot ka sa tao. Di man good call. Sige na ko makaya ba? Makaya ra lagi na. Ako gani halos sa isa kadlaw wala ko'y makaon. Way makaon kay sige mag-scatter good. Dito paninuod dira pod. May pamuya. Inyong problema, inyo rang gilipay-lipay. Ako di mo ko na ko makaya good. Sus, bataan eh. Tuuyap ani oy. O gani no. Bata pa kayo, nanay mo anak na. Balik ko ba? Nausa naman ka dong. Uy, pagulos daily ba? Naunsa naman ka? Uy, aring ini. Kasi na ito ba ni pre? Lagi pre, kay one pre ba ka nang problemado kay pre? Pastilanan mga batanon karon mano, daghan kayo problema, bisan gamay ra kayo. Basin sa uyab ni, di po sa uyab. Lang lagi pre, ako nabalitaan lagi pre, murag sa uyab gud ba? Sa uyab siguro nino, gwapo siguro atong pangutanon ni kung sa yung problema. Lagi pre. Unsa day mong problema do kay kung kwarta na ako diri Pilay mo kinahanglan. Man kwarta akong problema ya. May rapod. Kay kung kwarta yung problema, wa gyud may kwarta. Di man di kwarta de pre. Basin sa uyab siguro na. Basta kay nabalitaan lang ko pre ba. Murag sa uyab yun. Do. Basin sa uyab na do, dagan pag check sito, palayla ta ka. Di man good at chicks ya. Di man ko babayro. Sana all. Pastel. Di man sa babae. Di po sa kwarta. Nya bright man kani sa exam. Astang bright agad. Mayra kay sa una ang mga bata baya magbakakuha tag 5, malipay na magita no? Astang lipay oy. Malipay na ta bisan masiro malipay ta. Malipay oy. Ang mga bata ron lahi na pag makakuha bisan 9/10 manghilak naman. Pag dili makukod star manghilak na. Kana lang gyud stilan. Sa puro do pamina ra ko do be. Unsa gyud problema nimo? Problema mo kay kuya. Isa na lang na ka points ka be ba? Sa points. Unsa points? Bot lang. Sa kwan sa gasolinahan di pod. Unsa nga klase nga points sa sigilak bi tanan sa samabi. Unsa nga klase nga points? Legend uda ako. Nibalik lang sa epic. Pastin na sila ninyo. Uy. Abi na kung sa imong problema. Basta ako pag problema sa imo Email naman di ay.